Ang ika-33 nga hugna sa libro nga Dakong Away, naguluhan kini ang unang dako nga limbong. Sukad sa labing unang kasaysayan sa tao, nagsugod si Satanas sa paglimbong sa atong kaliwatan. Siya nga nagdasig sa rebelyon dito sa langit, naghandom sa pagdala sa mga lumulupyo sa yuta, sa pakighiusa kaniya, sa pakigubat batok sa mga gamhanan sa Dios. Si Adan ug Eva, hingpit nga malipayon sa pagtuman sa balaod sa Dios. O kini nga kamatuoran maoy kanunay nga pamatuod batok sa pagpangangko ni Satanas nga iyang gipanulti dito sa langit ngang balaod sa Dios madaog-daogon og sopak sa kayuhan sa iyang mga linalang. Ug dugang pa, si Satanas na sina sa iyang pagtanaw sa katahom sa puloy-anan nga giandam alang sa walay sala nga magtiayon. Iyang gipaningkamutan ang ilang pagkahulog nga sa iyang pagpahimulag kanila gikan sa Dios og pagpasakop kanila ilalom sa iyang gahom, iyang mapanag-iya ang yuta og dinhi iyang tukuron ang iyang gingharian nga kaatbang sa labing hataas o yamo. Kung nagpakita pa unta si Satanas sa iyang matuod nga kinaiya, nabalda unta siya dayon. Kay napasidan-a naman si Adan ug Eva batok ni ini nga peligro nga kaaway. Apan siya nagabuhat ilalom sa kangit-ngit, nagtago sa iyang katuyuan. Aron mo lampo siya sa pagkabuot sa iyang tumong. Iyang gigamit ang bitin nga usa ka matahong nga linalang. Nagigsulti siya kang Eva. Di ay, nag-ingon ang Dios, dili ka mo makakaon sa tanan nga mga kahoy dinhi sa tanaman. Genesis kapitulo 3 bersikulo 1. Kung wala pa unta mo sumpay si iba sa pakiglantugi sa manunulay, mapanalipdan unta siya. Apan misulay siya sa pakigkumpirensya kaniya. Ug nahulog siya sa iyang mga lingla. Mauusab kini nga paagi nga daghan ang mahulog. Magduha-duha sila og makiglantugi bahin sa mga tulumanon sa Dios. Og sabaylo nga sila mutuman sa balaan nga kasuguan. Ilang dawaton ang tawhanon nga mga huna-huna diin mga pagtakuban lang diay sa mga pamaagi ni Satanas. Og ang babae mitubag sa bitin, makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Apan sa bunga sa kahoy nga anaa sa taliwala sa tanaman, miingon ang Dios, dili kamo magkaon ni ana, bisan magahikap ni ana, aron kamo dili mamatay. Ug ang bitin miingon sa babay, dili gayud kamo mamatay. Kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mokaon ni ini, mga buka ang inyong mga mata, ug mahimo kamo nga sama sa Dios nga manghibalo sa maayo ug sa dautan. Bersikulo 2 hangtod sa 5. Nagpamatud siya nga sila mahimo nga sama sa Dios, makabaton sa labaw pagkadako nga kaalam kaysa kaniadto, ug makaangkon sa labaw pagkataas nga kahimtang sa pagkinabuhi. Misanong si Eva sa pagsunay, ug pinaagi sa iyang pagdani nadala si Adan ngadto sa pagpakasala. Ilang gituuhan ang napulong sa bitin nga wala magtagad ang Dios sa iyang gisulti. Wala sila musalig sa ilang magbubuhat. Nagunahuna nga nagpugong siya sa ilang kagawasan ug nga sila makahimo sa pagbaton sa labaw pagkadako nga kaalam ug pagkatuboy pinaagi sa paglapas sa iyang kasuguan. Apan unsa may nakaplaga ni Adan human sa iyang pagpakasala sa kahulugan sa mga pulong. Sa adlaw nga kamo magakaon ni ini, dili gayud kamo mamatay. Natuman ba ang gipatuon ni Satanas kaniya nga matuboy siya ngadto sa labaw pagkataas nga kahimtang sa pagkinabuhi? Kung mabatunan pa unta ang dako nga kaayuhan pinaagi sa paglapas, si Satanas mapamatud-an nga maoy makatabang sa tawhan nga kaliwatan. Apan dili kini maoy nakaplagan ni Adan nga kahulugan sa balaan nga kamanduan. Ang Dios na pamatuod nga agi og silot alang sa iyang sala, ang tawo mo balik ngadto sa yuta diin siya gikuha. Abog ikaw og ngadto sa abog ikaw mo balik. Bersikulo 19. Ang mga pulong ni Satanas, mabuka ang inyong mga mata. Napamatud-an nga tinuod ni ini lamang nga kahimtang. Human sa pagsuki ni Adan ug Eva sa Dios, nabuka ang ilang mga mata sa pagtan-aw sa ilang kabuangan. Nakaila sila sa dautan ug ilang natilawan ang mapait nga bunga sa paglapas. Taliwala sa Eden, nagatubo ang kahoy sa kinabuhi.
kansang mga bunga maoy naghatag sa walay katapusan nga pagkinabuhi. Kung nagmatinud-anon pa si Adan sa Dios, makapahimulos unta siya sa pagkaon ni ining kahuya ug magkinabuhi sa walay katapusan. Apan sa iyang pagpakasala, giputol ang iyang kagawasan sa pagkaon ni ining kahoy sa kinabuhi ug nahimo siya nga mamalatyon. Ang balaan nga kamanduan, ikaw abog ug ngadto sa abog ikaw mubalik, nagtudlo sa paghanaw sa kinabuhi. Ang pagkawalay kamatayon nga gisaad ngadto sa tao ubos sa kondisyon sa pagtuman gibawi tungod sa paglapas. Dili makahatag si Adan ngadto sa iyang kaliwatan ni anang wala kaniya, ug wala na untay paglaom ang nahulog nga kaliwat kun wala pa ang Dios pinaagi sa iyang paghalad sa iyang anak nagbutang sa immortalidad sa dapit diin sila makakabot. Bisan og ang kamatayon midangat sa tanang katawhan, tungod kay ang tanang nakasala, si Kristo nagdala og kinabuhi og pagkawalay kamatayon, gidala ngadto sa kahayag pinaagi sa Ebanghelyo. Roma Kapitulo 5 Versikulo 12 og sa 2 Timoteo Kapitulo 1 Versikulo 10. Og pinaagi lamang kang Kristo ang immortalidad mabatunan. Nag-ingon si Jesus, ang musalig sa anak may kinabuhi nga dayon. Apan ang dili musugot sa anak, dili makatilaw o kinabuhi. Juan Kapitulo 3, Versikulo 36. Ang matang usa makaangko ni ining bililhon nga panalangin kung siya magtuman sa mga kasabutan. Ang tanan pinaagi sa mapailubon nga pagpadayon sa pagbuhat o maayong mangita sa himaya o dungog o sa immortalidad, makadawat sa kinabuhing dayon. Roma Kapitulo 2 Versikulo 7. Ang nagsaad o kinabuhi ngadto kang Adan diha sa paglapas mao ang dako nga maglilimbong, ug ang pagpamatuod sa bitin ngadto kang Eva dito sa Eden, dili gayud kamo mamatay, mao'y unang wali bahin sa immortalidad sa kalag. Apan kini nga pamatuod nga nagsandig lamang sa kagamhanan ni Satanas, gipalanog gikan sa mga pulpito sa Kristiyanismo ug gidawat sa kadaghanan sama sa kasayon sa pagdawat sa atong unang mga ginikanan. Ang balaan nga kamanduan, ang kalag nga makasala kini mamatay. Ezekiel Kapitulo 18 Versikulo 20. Gihimo sa pagpasabot, ang kalag nga makasala dili kini mamatay, kundili magkinabuhi sa dayon. Mahibulong kita sa linglang nga nakapatuo sa katawhan sa mga pulong ni Satanas o sa pagkadili matinuuhon ngadto sa mga pulong sa Dios. Kung ang tao sa human siya mahulog, gitugutan pa sa pagkaon sa kahoy sa kinabuhi, magpadayon unta siya sa pagkinabuhi sa walay katapusan o ang sala magpadayon nga walay kamatayon. Apan ang kiruben o ang nagsigang espada nag-abong sa dalan ngadto sa kahoy sa kinabuhi. Genesis Kapitulo 3 Versikulo 23, o walay usa ka sakop sa pamilya ni Adan ang gitugutan sa paglusot ni adto nga babag ug mukaon sa bunga sa kahoy sa kinabuhi. Busa, walay dili mamatay nga makasasala. Apan sa human mahulog ang tao, si Satanas nagsugo sa iyang mga manlunda sa paghimo og pinasahi nga paningkamot sa pagtudlo sa pagtulunan nga kasarangan nga kahintang sa tao ang pagkadili mamatay o nagdasig sa mga tao sa pagdawat ni ining sayo. Giyahan sila sa pagtuo nga ang makasasala magpuyo sa walay katapusan nga pag-antos. Karon ang prinsipe sa kangitngit nagbuhat pinaagi sa iyang mga ahinte. Nagpaila sa Dios ingon nga usa ka mapanimaslon sa pagpamatuod nga iya dayong ihulog sa impyerno ang tanan nga dili makapahimuot kaniya. Og magpabatyag kanila sa iyang kasuko sa kanturan ug nasamtang sila mag-aanto sa dili malitok nga kahigwaos ug maglimbag-limbag diha sa mga siga nga walay pagkapalong, ang ilang magbubuhat magtanaw kanila uban sa pagkatagbaw. Busa ang dako nga kaaway nagpasulob sa iyang mga kinaiya ngadto sa magbubuhat ug magtatabang sa katawhan pagkamaldito sa pagkayawanon. Ang Dios gugma ug hingpit ang tanan nga iyang linalang. Balaan og hiligugmaon hangtod ang sala misulod pinaagi sa unang dako nga rebelde. Si Satanas mao ang kaaway nga nagtintal sa tao sa pagpakasala. Og dayon iyang laglagon kun mahimo og kun iya na nga masiguro ang iyang biktima, dayon siya magakalipay sa kalaglagan nga iyang nahimo. Kung tugutan,
iyang kuhaon ang tanan nga tawo sa iyang pukot. Kung wala pa ang pagbabag sa Dios nung nagahong, walay usa ka anak na lalaki o babae ni Adan ang makaikyas. Iyang paningkamutan ang pagbuntog sa katawhan karon, sama sa iyang pagbuntog sa atong unang mga ginikanan. Pinagi sa pag-uyog sa ilang pagsalig sa ilang magubuhat o pag-iya kanila sa pagduda sa kaalam sa iyang kagamhanan o sa hostisya sa iyang mga balaod. Si Satanas o ang iyang mga sinugo nagrepresentar sa Dios ingon nga labaw pagkadautan kay kanila. Aron sa pagpakamatarong sa ilang kaugalingon nga pagkadautan o pagrebilde. Ang dakong malimbungan nagtinguha sa pagbalhin sa iyang minaldito nga kinaiya ngadto sa atong langit nun nga amahan. Aron iyang ipakita nga nasayop ang Dios sa paghulog kaniya gikan sa langit. Tungod kay wala siya magpasakop sa dili makiangayon nga magmamando. Iyang ipakita sa kalibutan ang kagawasan nga ilang ikalipay ilalom sa iyang malumo nga paglumala, nga lahi sa pagkaulipon, nga gipahamtang sa higpit nga mga kamanduan ni Jehovah. Busa nagmalampuson siya sa paglingla sa mga tao, sa pagbulag sa ilang pagtahod sa Dios. Daun sa kamilad alang sa matag usa ka pagbati sa gugma o kaluoy o bisan pa sa atong pag-ila sa hustesya. Sa pagtulunan nga ang dautan ng mga patay, gipaantos diha sa kalayo o asupre sa impyerno nga nagadilaab sa walay katapusan. O tungod sa sala sa hamubong panahon sa yutanon nga pagkinabuhi, sila magantos hangtod nga aduna pay Dios. Apan gitudlo kini nga doktrina sa kinalapdan, o gipatuo gihapon sa daghan nga mga pagtulunan sa Kristyanismo. Matod pa sa maalamon na Doctor of Divinity, ang talan-aon sa mga pagsakit diha sa impyerno makapatuboy sa kalipay sa mga balaan sa kahangturan. Kung ilang makita ang uban na sama sa ilang kinaiyahan o nahimugso sa sama sa ilang mga kahimtang pagkamakaluluoy o nagpaila pag-ayo ang ilang kalahian, makapabati kini kanila kung unsa sila kamanipayon. Ang usa nagagamit ni ining mga pulong, samtang ang kamanduan sa paghukom na walay katapusan gipahamtang sa mga sudlanan sa kaligot-got, ang aso sa ilang pagsakit mutubo sa walay katapusan at ubangan sa mga sudlanan sa kaluoy. Kinsa sa baylo nga muambit sila ni ining makaluluoy nga mga tumong, muingon Hinuon, Amen, Aleluya, Daiga ang Ginoo. Diin man sa mga panid sa pulong sa Dios kana nga pagtulunan makita, mawad-an ba ang mga linuwas dito sa langit sa ilang mga pagbati sa kaluoy o kahingawa, bisan pa sa mga pagbati nga kasarangan sa katawhan? Puli ba kini sa pagkawalay kaluoy o sa kabangis sa mga luog? Dili, dili, dili ka na mao'y pagtulunan sa libro sa Dios. Kadtong nagtudlo sa mga panghunahuna, sumala sa mga kinutlo sa ibabaw, tingali mga maalamon o matinud-anon nga mga tao. Apan sila nalimbungan sa mga paglingla ni Satanas. Iyang gigiyahan sila sa sayop ng pagsabot sa maugdang ng mga pahayag sa Biblia. Mutuo sa mga sinultihan sa pagsaysay sa kapait o pagdaot mahitungod kaniya o dili ngadto sa atong magbubuhat. Maingon nga ako buhi, nagaingon ang Ginoong Dios, ako walay kalipay sa kamatayon sa dautan. Kung dili nga ang dautan mo talikod sa iyang dalan o mabuhi, bumiya kamo gikan sa inyong dautan ng mga dalan. Kay nga naman nga magpakamatay kamo o balay sa Israel. Ezekiel Kapitulo 33, Versikulo 11. Unsa may makuha sa Dios kung kita mutuo nga siya malipay sa pagsaksi sa walay hunong ng mga pag-antos, nga siya mahimuot sa mga pag-agulo o mga pagsiyagit o mga panunglo sa nag-antos ng mga binuhat nga iyang gipugnan diha sa mga siga sa impyerno? Mahimo ba kining musika sa igdulunog sa walay kinutubang gugma? Gisugyot nga ang pagpahamtang sa walay katapusan nga kasakit sa mga dautan. Magpaila sa pagdumot sa Dios sa sala ingon nga usa ka dautan nga makalaglag sa pakigdait o kahusay sa universo. O pagkamakalilisan nga pagpasipala, daw ang pagdumot sa Dios sa sala mao ay katarungan ngano nga iya kining panungtaron. Kay sumala sa pagpanudlo ni ini nga mga teologo, ang nagpadayon nga pagsakit nga walay paglaom sa kaluoy makapasuko sa makaluluoy nga mga biktima, ug samtang ilang ibubo ang ilang kasuko pinaagi sa mga pamalikas o pagpasipala, ilang gidugangan sa dayon ang ilang karga sa kasalanan.
Ang himaya sa Dios dili mapanambo pinaagi sa pagpadayon sa nagkadaghan nga kasalanan sa mga katuigan nga walay katapusan. Dili maabot sa gahom sa tawhanon nga pangisip ang panghunahuna sa kadaot nga nahimo pinaagi sa pagtudlo sa sayop nga pagtulunan bahin sa walay katapusan nga pagpasakit. Ang relihiyon sa Biblia nga puno sa gugma ug pagkamaayo ug hupong sa kahingawa gipangitngitan sa pagpatutuo ug gibestihan sa kahadlok. Kung atong tagdon ang kolor nga gipintal ni Satanas sa kinaiya sa Dios, makapatingala ba kanato nga ang atong maluluyon nga magbubuhat na himong kahadlukan, gikalisangan o gidungtan? Ang makasusubo nga mga paglarawan sa Dios nga mikaylap sa kalibutan gikan sa mga pagpanudlo diha sa pulpito nakapatuo sa linibo o minilyon nga wala nay pagtuo o maduha-duhaon bahin sa Dios. Ang pagtulunan sa walay katapusan nga pagpasakit maoy usa ka bakak nga mga doktrina nga nagsakop sa bino sa pagkadulumtanan sa Babilonia nga iyang gipainom sa tanan nga kanasuran. Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 8 ug pinadayag kapitulo 17 bersikulo 2 nga ang mga ministro ni Kristo nga dawat niini nga patutuo ug magsangyaw niini gikan sa sagrado nga walihanan maoy usa gayud ka misteryo ilang nadawat kini sa Roma ingon sa ilang pagdawat sa mini nga igpapahulay. Matuod nga kinigitudlo sa bantugan o maayon ng mga tao. Apan ang kahayag ni ini nga suhito, wala mo abot kanila sama sa pag-abot ni ini kanato. Aduna lang sila'y kaakuhan sa kahayag nga middanag sa ilang kapanahunan. Responsable kita ni ini nga kahayag sa pagdanag ni ini sa atong panahon. Kung mutalikod kita gikan sa pamatuod sa pulong sa Dios ug mudawat sa mini nga mga doktrina tungod kay kinigitudlo sa atong mga amahan, mahulog kita sa hukom nga gipahamtang sa Babilonia. Nag-inom kita sa bino sa iyang mga pagkadulumtanan. Usa ka dako nga pundok kinsa nag-ila sa doktrina sa walay katapusan nga pagsakit ingon nga hilabihan kang ilad natukmod ngadto sa kaatbang nga sayo. Ilang gitan-aw nga ang kasulatan nagpakita sa Dios ingon nga mahigugmaon ug manuloyon. Ug dili sila makatuo nga iyang itugyan ang iyang mga binuhat ngadto sa mga kalayo sa impyerno nga walay pagkapalong. Apan sa ilang pagtuo nga ang kalagwalay kamatayon, wala sila ilain kapaingnan kun dili nga motuo nga sa katapusang adlaw ang tanan mga luwas. Daghan ang nag-ila nga ang mga pagpanghadlok diha sa Biblia gituyo lamang aron sa paghadlok sa tao aron magtuman sa kamalauran. Og dili gayud kini matuman sa literal nga kahulugan. Busa ang makasasala makahimo sa pagkinabuhi sa hinakog nga kalipayan. Walay pagtagad sa mga kamanduan sa Dios og maglaom gihapon nga sa katapusan sila makadawat sa iyang kaluoy. Kana nga doktrina nga nagsalig sa kaluoy sa Dios apan walay pagtagad sa iyang hustisya, magpahimuot sa unudnon nga kasing-kasing ug magpadasig sa dautan diha sa ilang kasalanan. Sa pagpakita kung giunsa sa mga magtutuo sa universong kaluwasan, pagtuis ang Biblia aron sa pagpamatuod sa ilang makalaglag sa kalag ng mga pagtulunan, kinahanglan nga maisgutan ang ilang gilitok ng mga pamahayag. Sa wali sa panahon sa paglubong sa usa, kadili Dios mo nga tao nga namatay sa aksidente, usa ka universalista nga ministro nagpili sa iyang teksto gikan sa Biblia bahin kang David. Kay siya nahupay na mahitungod kang Amnon sa pagtanaw nga patay na siya. 2 Samuel kapitulo 13 bersikulo 39. Kanunay akong gipangutana. Matod pa sa magsusulti, unsa may dangatan ni adtong nagkinabuhi sa kalibutan diha sa sala, mamatay tingali. Diha sa pagkapalahubog, mamatay uban sa mapula nga mga mansa sa kasalanan nga wala malambhi gikan sa ilang mga bisti. Umamatay nga sama sa pagkamatay ni ining batan-on nga lalaki nga wala gayud magtuo ni makabaton og relihiyon. Natagbaw kami sa kasulatan. Ang ilang tubag mao'y magsulbad sa ilang dako nga suliran. Hilabihan ka makasasala ni Amnon. Wala siya maghinulsol, nahubog siya og sa iyang kahubog gipatay siya. Si David usa ka manalagna sa Dios. Nahibalo gayud siya kun daotan ba o maayo ang kaugmaon ni Amnon sa umalabot nga kalibutan. Unsay mga pagpadayang sa iyang kasing-kasing. Ug ang kalag ni David gihidlaw sa pag-adto kang Absalom. Kay siya nahupay na mahitungod kang Amnon sa pagtan-aw nga patay na siya. Bersikulo 39. Ug unsay ipasabot ni ini nga sinultihan?
Dili ba nga ang walay katapusan nga pag-antos walay kalabutan sa iyang relihiyoso nga pagtuo? Busa atong gisabot ug dinhi atong nakaplagan ang usa ka madaugon nga pangatarungan agi og pagpalig-on sa labaw pa ka makapahimuot, labaw pa ka nalamdagan, labaw pa ka manuluyon nga panghunahuna sa katapusan nga pagkabutli og pakigdait sa universo. Gilipay siya sa pagkamatay sa iyang anak. Ug nganong ingon man ini, tungod kay sa mata sa propesiya, makalaom siya sa mahimayaon nga umanabot. Sa pagtan-aw ni ana nga anak nga mahilayo na kaayo gikan sa tanang pagsulay. Mahigawa siya gikan sa pagkaulipon o maputli gikan sa pagkadunot sa sala. O human sa pagkabalaan sa hingpit o sa nalamdagan, dawaton nga to sa katilingban sa nakasaka o nagmaya ng mga espiritu. Ang iyang bugto nga kalipay mao ang pagkahilayo gikan sa kasamtangan nga kahimtang sa sala o pag-antos. Ang iyang anak nga lalaki na hiadto didto sa labing hataas nga mga gininhawa sa balaang espiritu, madanagan diha sa iyang nangitngitan nga kalag. Diin ang iyang hunahuna maablihan ngadto sa kaalam sa langit ug ang matamis nga himaya sa gugma nga walay kamatayon. Gubosa maandam uban sa nabalaan nga kinaiyahan aron sa pagpahimulo sa pahulay ug katilingban sa langit nun nga panulundon. Niini nga mga hunahuna, kita masabtan nga motuo nga ang kaluwasan sa langit wala magsalig sa bisan unsa nga atong mahimo niining kinabuhiya, ni sa presente nga pagkausab sa kasing-kasing, ni sa presente nga pagtuo o sa presente nga baruganan sa relihiyon. Busa ang nag-angkon nga ministro ni Kristo nagsubli sa bakak nga gipahayag sa bitin didto sa Eden, dili gayud kamo mamatay. Sa adlaw nga kamumukao niini, mga buka ang inyong mga mata ug masama kamo sa Dios. Nagpamatuod siya nga ang labing dautan sa mga makasasala, ang mga mamumuno, ang kawatan ug ang mananapaw human sa kamatayon maandam sa pagsulod sa kalipay nga walay kamatayon. Diin magkuha sa mga pangunahuna kini nga manunuis sa kasulatan. Gikan sa usa ka tudling sa pahayag ni David sa iyang pagpasakop sa pagbuot sa Dios, ang iyang kalag naghandom sa pag-adto kang Absalom kay nalipay siya kang Amnon sa pagkamatay niya. Ang kasakit sa iyang kagulanan nga nahumpay lamang pinaagi sa panahon, ang iyang kalag na balhin gikan sa mga patay ngadto sa buhi niya nga anak na lalaki nga mituyo paglayas tungod sa kahadlok sa makatarunganon nga silot sa iyang kasalanan. Ug maura kini ang ebidensya nga ang makihilawason mismo sa iyang banay palahubog nga Amnon sa iyang kamatayon sa madali gidala ngadto sa puloy-anan sa kalipay. Diin siya didto putlion og andamon alang sa pagpakiguban sa walay sala nga mga manulunda. Usa gayud ka makapahimuot nga tumutumo, maayo kaayo nga maglingaw sa unod nun nga kasing-kasing. Mao kini ang doktrina nga gipanag-iya ni Satanas og nagmalamposon sa iyang buluhaton. Mahibulong ba kita nga ni ana nga pagtudlo nagdagsang ang pagkadautan? Ang dalan nga gisubay ni ining mini nga magtutudlo naghulagway sa daghan pa. Ang pipila ka mga pulong sa Biblia gibulag gikan sa kahulugan nga sa daghan nga hitabo nagpakita sa ilang kahulugan nga sukwahi ra kaayo sa gipasabot ni ini. Ug kanang nagkabulag-bulag nga mga pahayag gituis o gigamit ingon nga pamatuod sa doktrina nga walay sukaranan sa pulong sa Dios. Ang mga pamatuod nga gisgutan ingon nga kamatuoran nga ang palahubog nga Amnon nga atua sa langit maoy usa lamang kapag paila nga sukwahi ra kaayo sa yano o positibo nga pahayag sa kasulatan nga walay palahubog nga makapanunod sa ginharian sa Dios. O ng Korinto kapitulo 6 bersikulo 10. Ang mga maduha-duhaon, ang dili matinuohon ug ang wala mo ila sa Dios mao nga nagabalhin sa kamatuoran ngadto sa kabakakan ug ang panon sa katawhan ilang nalimbungan ug giduyan ngadto sa pagkatulog diha sa unod-unod nga kasiguruhan. Kung matuod pa nga ang mga kalag sa tanang katawhan mo adto dayon sa langit human sila mamatay, nan maayo pa nga atong handuman ang kamatayon inay sa kinabuhi. Daghan ang napasalaag niini nga pagtuo sa pagbutang o katapusan sa ilang pagkinabuhi. Kung matugob na sa kagulanan, kalibog o kapakyasan,
daw masayon lang buhaton ang pagbugto ni anang gabok na higot sa kinabuhi, ug musaka ngadto sa kalipay sa kalibutan nga walay katapusan. Ang Dios naghatag diha sa iyang pulong sa tin-aw nga kamatuoran, nga iyang silutan ang mga naglapas sa iyang kasuguan. Kadtong nag-alam-alam sa ilang kaugalingon nga maluloy-on ra kaayo siya nga ni ana dili mo pakanaog og hustisya sa makasasala, kinahanglan nga mututok lamang sa krus sa Kalbaryo. Ang kamatayon sa mataro nga anak sa Dios nagpamatud nga ang bayad sa sala kamatayon, nga ang matag kalapasan sa kasuguan sa Dios kinahanglan bandusan sa tukma nga silot. Si Kristo nga walay sala nahimo nga sala alang sa tao. Iyang gidala ang kasalanan sa paglapas ug ang pagtago sa naong sa iyang amahan hangtod sa pagpasubo sa iyang kasing-kasing ug sa pagkamatay. Kining tanang pag-antos gihimo aron maluwas ang mga makasasala. Walay lain nga paagi nga makalingkawas ang tao sa silot sa sala. Ug ang matag usa ka tawo nga magdumili sa pag-ambit sa paghinlo nga gihatag pinaagi ni ana nga bili, kinahanglan magpas-an sa iyang kaugalingon sa sala ug silot sa iyang paglapas. Atong tagdon kun unsa ang gitudlo pagdugang sa Biblia bahin sa mga dili Dios nun o dili mahinulsulon. Kinsa ang universalista nagpahamutang kanila dito sa langit ingon ng mga balaan o malipayon ng mga manulunda. Kaniya nga giuhaw ihatag ko ang tubig nga walay bayad gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 6. Kiningasaad alang lamang kanila nga giuhaw. Walay lain kundi kadtong nagabati sa panginahanglan sa tubig sa kinabuhi ug nangita ni ini bisan pa sa pagkawala sa tanan nga butang ang paghatagan. Ang mga nga daogon makapanag-iya ni ining maong panulundon ug ako mahimong iyang Dios ug siya mahimong akong anak. Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 7. Dinhi usab gitin-aw ang kasabutan. Aron sa pagpanunod sa tanan nga butang, kinahanglan atong suklan ug buntugon ang sala. Ang Ginoo nagpamatuod pinaagi kang manalag na Isayas, managsulti kamo mahitungod sa matarong nga mamaayo alang kaniya. Alaot sa daotan kay unsay nabuhat sa kadaotan sa iyang mga kamot maoy pagabuhaton kaniya. Isayas Kapitulo 3 versikulo 10 ug 11. Bisan pa ang makasasala nagbuhat og daotan sa makagatos ug nagapanugway sa iyang mga adlaw, apan sa pagkatinuod ako nasayod nga maayo kana kanila nga nahadlok sa Dios, nga nahadlok sa iyang atubangan, apan dili mahitabo nga maayo kana sa daotan. Ecclesiastes Kapitulo 8 versikulo 12 ug 13. Ug nagpamatuod si Pablo nga ang makasasala nagbaton sa iyang kaugalingon sa kapungot nga tagana alang sa imong kaugalingon, alang unya sa adlaw sa kapungot sa diha nga ikapadayag na ang matarong nga hukom sa Dios. Kay siya magabalos ra sa matag usa ka tawo sumala sa iyang mga binuhatan. Aduna unyay kagul-anan o kasakitan alang sa matag usa ka tawo nga magabuhat og daotan. Roma Kapitulo 2 versikulo 5 ug 6 makita usab sa versikulo 9. Bisan kinsang tawhana nga makihilawason, umahugaw o taong dalo nga sa ato pa, tigsimbag mga Diyos-Diyos, wala gayon siya'y mapanunod sa ginharian ni Kristo o sa Diyos. Epeso Kapitulo 5, versikulo 5. Panlimbasugi ang pagpakigdinaitay uban sa tanang tao, ug ang pagkabinalaan nga kun wala kini, walay bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. Hebrohanon Kapitulo 12, versikulo 14. Bulahan sila nga managlabas sa ilang mga biste aron makabaton sila sa katungod sa pagpahimulos sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi ug sa pagsulod sa syudad agi sa mga pultahan. Sa gawas, anaa ang mga iro ug ang mga lumayan ug ang mga mamumuno ug ang mga magsisimbag mga Diyos-Diyos ug ang tanang nagahigugma ug nagabatasan sa pagpamakak. Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 14 ug 15. Ang Dios naghatag sa mga tao og pamahayag sa iyang kinaiya ug ang paagi sa iyang pagtagad bahin sa sala. Si Jehova, si Jehova, usa ka Dios nga maluluyon, mapuanguron, mahinay sa pagkasuko ug dako sa mahigugmaong kalulot ug kamatuoran. Nagatipig sa mahigugmaon nga kalulot alang sa linibulibo ug nagapasaylo sa pagkadautan ug sa pagkamasukihon ug sa sala ug nga sa walay bisan unsa nga paagi magpamatarong sa dautan. Exodo Kapitulo 34, versikulo 6 ug 7. Ang tanang mga dautan iyang pagalaglagon.
apan alang sa mga malapason sila pagalaglagon nga tanan sa tingog, ang katapusan sa mga daotan pagalaglagon. Salmo Kapitulo 145, versikulo 20, o makita usab kini sa Kapitulo 37, versikulo 38. Ang gahom o katungod sa Diyos nun na kagamhanan, pagagamiton sa pagsumpo sa pagsupil, apan ang mga pagpadayag sa mapanimaslon ng hustesya, tukma sa pagkahingpit sa kinaiya sa Diyos, ingon nga maluloyon, og mapuanguron, og manggihatagon nga Diyos. Ang Diyos dili mamugos sa kabubuton o paghukom sa kangbisan kinsa. Wala siya kalipay sa usa ka pagtuman nga sama sa usa ka ulipon. Iyang gihandom nga ang mga linalang sa iyang mga kamot mahigugma kaniya tungod kay siya takos sa gugma. Iya silang patumanon tungod kay sila adunay maalamon nga pagsabot sa iyang kaalam, hustesya o pagkamaluluyon. Ug ang tanan nga adunay usa ka matarong nga pagsabot niini nga mga kalidad, mahigugma kaniya tungod kay sila madaning ngadto kaniya diha sa pagdaig sa iyang mga kinaiyahan. Ang mga prinsipyo sa kaluoy, kalulot o gugma nga gitudlo o gipakita sa atong manuluwas, maoy usa ka hulad sa kabubuton o kinaiya sa Dios. Si Kristo nagpamatuod nga wala siya gatudlo gawas ni adtong iyang nadawat gikan sa iyang Amahan. Ang mga prinsipyo sa Dios nun nga pangagamhanan hingpit nag-uyon sa gitudlo nga kalagdaan sa manuluwas. Higugmaa ang imong mga kaaway. Ang Dios magpahamtang og hustisya sa ibabaw sa mga daotan, alang sa kaayuhan sa universo o bisan pa alang sa kaayuhan kanila nga gipahamtangan sa iyang mga paghukom. Iyang pagalipayon sila kung kini iyang mahimo subay sa kabalauran sa iyang pangagamhanan o sa hustisya sa iyang kinaiya. Iyang libutan sila sa mga timaan sa iyang gugma, iyang hatagan sila og kahibalugpahin sa iyang balaod o tanyagan sa iyang kaluoy. Apan ilang gitamay ang iyang gugma, wala manumbaling sa iyang kasuguan o misalikway sa iyang kaluoy. Samtang sila sa kanunay nagadawat sa iyang mga gasa, wala nila pasidunggi ang maghahatag. Ilang gidumtan ang Dios tungod kay sila nahibalo nga iyang gidumtan ang mga sala. Nagpailob ang Ginoo sa dugay nga panahon sa ilang pagkamasukihon, apan sa katapusan moabot ang panahon sa paghukom, nga hukma na ang ilang padulungan. Iya bang kadinahan kini nga mga rebelde diha sa iyang kinaran? Iya ba sila pugsun sa pagpatuman sa iyang kabubuton? Kadtong nagpili kang Satanas nga ilang pangulo o gimanduan sa iyang gahom, dili andam sa pagduol sa presensya sa Dios. Ang garbo, panglimbong, pagpatuyan sa kaugalingon, kabangis na silsil na diha sa ilang mga kinaiya. Makasulod ba sila sa langit aron magpuyo sa walay katapusan uban kanila nga ilang gitamay o gidumtan sa yuta? Ang kamatuoran dili magkauyon sa usa ka bakakon. Ang kalumo dili makatagbaw sa pagpataas sa kaugalingon o sa garbo. Dili madawat ang kaputli sa mga mahugaw. Ang gugma nga walay pagsapayan sa kaugalingon dili makadani sa mga hangul. Unsa nga kalipay nga ikatanyag sa langit ni antong bugos nga nahigugma sa yutanon ug hinakog nga mga tuyo? Mahimo ba kanila kansang kinabuhi gigasto sa pagpakigbatok sa Dios sa kalitlang mabayaw ngadto sa langit ug makasaksi sa taas ang balaan nga kahimtang sa kahingpitan dito? Matag galang tugub sa gugma, matag panagway nagsidlak sa kalipay. Makapalipay nga alawiton musaka alang sa pagpasidumog sa Dios ug sa kordero. Ug ang walay kinutuban ng mga silaw sa kahayag magatubod, ibabaw sa mga tinubos gikan sa naon sa naglingkod sa trono. Makahimo ba kanang mga kasing-kasing nga nagdumot sa Dios sa kamatuoran ug sa kabalaan, pag-ipon sa langit nun nga panon, ug mosabat sa pag-awit sa mga lawiton sa pagdaig? Makaagwanta ba kaha sila sa pagtutok sa himaya sa Dios ug sa kordero? Dili. Dili gayon. Mga katuigan sa paghulat gitanyag kanila aron ilang mahulma ang mga kinaiya alang sa langit. Apan wala gayud sila magbansay sa unahuna sa paghigugma sa kaputli. Wala gayud sila magkat-on sa pinulungan sa langit ug karon ulahi na kaayo ang tanan. Ang kinabuhi sa pagsupil batok sa Dios maoy nakababag kanila alang sa langit. Ang kaputli, kabalaan o pakigdait niini maoy usa ka pagsakit kanila. Ang himaya sa Dios mao'y usa ka kalayo nga nagautot. Gustohon pa nila ang pagkalagi ug gikan ni anang balaan nga dapit.
Mahinangop sila sa kalaglagan aron nga mataguan sila gikan sa dagway niya nga nagpakamatay aron unta maluwas sila. Ang kapalaran sa daotan mahukman sumala sa ilang kaugalingon nga pagpili. Ang ilang pagkadili mahilangit maoy ilang kabubuton ug usa kini ka matarong ug kaluoy diha sa bahin sa Dios. Sama sa mga tubig sa luno, ang mga kalayo ni ana nga dakong adlaw nagapahayag sa paghukom sa Dios nga ang mga daotan dili na matabang. Wala na sila'y handom sa pagpasakop sa Dios nun nga awtoridad. Ang ilang kabubuton natugyan na sa pagsupil ug kun matapos na ang kinabuhi, ulahin na kaayo ang pagbalhin sa bulog sa ilang manguna-huna sa lain nga dalan. Ulahin na kaayo ang pagtalikod gikan sa paglapas, ngadto sa pagtuman, gikan sa pagdumot, ngadto sa paghigugma. Sa paglugway sa kinabuhi ni Cain nga mangumuno, ang Dios naghatag sa kalibutan ug usa ka pananglitan kun unsay dangatan sa pagtugot sa makasasala sa pagkinabuhi, sa pagpadayon sa walay pagpugong sa pagpakasala. Pinaagi sa kabuyuhan sa pagtulunan ug sumbanan ni Cain, mga panon sa iyang kaliwatan na daldal ngadto sa pagpakasala. Hangtod nga ang pagkadautan sa tao sa iyong tandako ug nga ang tanang pagpalandong sa mga unahuna sa iyang kasing-kasing, lunlun mga dautan lamang gihapon ug ang yuta dunot sa atubangan sa Dios ug ang yuta na puno sa pagpanglutos. Genesis kapitulo 6 bersikulo 5 ug 11. Sa kaluoy ngadto sa kalibutan, gipapa sa Dios ang pagkadautan sa namuyo sa panahon ni Noe. Sa kaluoy iyang gilaglag ang dautan ng mga nanagpuyo sa Sodoma. Pinaagi sa malimbungon nga gahom ni Satanas ang magbubuhat sa kasalanan na kabaton o paglaban o pagdaig o nga sa kanunay naghatod sa uban ngadto sa pagsupil. Mauman usab kini sa panahon ni Cain o ni Noe o sa panahon ni Abraham o Lot. Mauusab kini sa atong panahon. Agi og kaluoy sa tibuok universo ang Dios milaglag sa nanagsalikway sa iyang grasya. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Roma kapitulo 6 bersikulo 23. Samtang ang kinabuhi mao ang panulundon sa mga matarong, ang kamatayon mao ang bahin sa mga daotan. Si Moises nagpamatuod sa Israel, "Tanawa gibutang ko karon sa tubangan mo ang kinabuhi ug ang kaayuhan, ang kamatayon ug ang kadautan." Deuteronomio kapitulo 30 bersikulo 15. Ang kamatayon nga gisgutan ni ini nga kasulatan, wala mamulong ngadto kang agan, kay ang tanang katawhan na nag-antos sa silot sa ilang kalapasan. Kini mao ang ikaduhang kamatayon nga gipahimutang nga lahi sa kinabuhing dayon. Ingon na sangputanan sa sala ni Adan, miabot ang kamatayon sa tawhanon nga kaliwatan. Ang tanan managsama nga manaog sa lubnganan o pinaagi sa mga tanyag sa plano sa kaluwasan, ang tanan mo bangon gikan sa ilang mga lubnganan. Adunay pagkabanhaw sa mga matarong o sa mga dili matarong, kay maingon nga tungod kang Adan ang tanan mga matay. Sa maong pagkaagi, ang tanan diha kang Kristo mabanhaw. Buhat kapitulo 24 bersikulo 15 o Unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 22. Apan adunay kalahian taliwala ni ining duha ka klase nga banhawon. Ang tanan nga naa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog og ang mga nanagbuhat og maayo managpanggula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi og ang nanagbuhat og pagkadautan managpanggula nga binanhaw ngadto sa pagkahinukman sa silo. Juan kapitulo 5 bersikulo 28 ug 29. Sila nga giilang nga mga takos sa pagkabanhaw ngadto sa kinabuhi, bulahan ug banaan. Ingon niini ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot. Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 6. Kadtong walay paghinulsol ug pagtuo aron makabaton sa pasaylo, kinahanglan magdawat sa silot sa paglapas ang bayan sa sala. Mag-anto sila sa silot sa magkarinlain ang kadugayon o kabugaton, sumala sa ilang mga buhat, apan sa katapusan mudangat sa ikaduhang kamatayon. Tungod kay dili man mahimo sa Dios nga makanunayon sa iyang hustisya o kaluoy sa pagluwas sa makasasala diha sa iyang mga sala, siya midumili na lang pagtugot kaniya nga mabuhi diin ang iyang paglapas, maoy nagpahulog kaniya og niini iyang mapamatud-an ang iyang kaugalingon nga dili takos ni anang ganti.
Matod pa sa dinasig nga magsusulat, kaysa dili madugay ang mga daotan mga wala. Oo, pagasusihon mo sa dakong kakugi ang iyang dapit, ug siya mawala diha. Ang lain pa nagkanayon, mahimo nga daw wala sila mga tao. Salmo, Kapitulo 37, Versikulo 10, Abjas 16. Naputos sa kaulawan, sila malunod ngadto sa pagkawalay paglaom sa walay katapusang pagkalimot. Busa mao kini ang pagtapos sa sala. Uban sa tanan nga kasub-anan ug pagkaguba nga misangpot gikan niini, matud sa salmista, gilaglag mo ang mga daotan, gipala mo ang ilang mga ngalan sa gihapon ug sa walay katapusan. Ang mga kaaway miabot na sa katapusan, gilaglag sila sa dayon. Salmo Kapitulo 9, Versikulo 5 ug 6. Si Juan diha sa pinadayag naglantaw ngadto sa walay katapusan nga kahimtang. Nakadungog sa malukpanon nga alawiton sa pagdayeg nga wala masaguli ug usa ka nota nga yabag. Ang matang usa ka binuhat sa langit ug sa yuta, nadunggan nga nagpahinungod sa himaya ngadto sa Dios. Pinadayag Kapitulo 5, Versikulo 13. Wala nay usa ka kalag nga nawala nga magapasipala sa Dios, samtang sila magbalikis sa walay katapusan nga pagsakit. Walay makaluluoy nga mga tao diha sa impyerno nga magsagol sa ilang mga pag-agulo sa mga alawiton sa mga linuwas. Diha sa sayop nga pagtulunan bahin sa pagkawalay kamatayon sa tao, nagsukad ang doktrina nga ang patay adunay panghunahuna. Usa ka doktrina sama sa walay katapusang pagsakit nga supak sa pagtulunan sa Biblia sa mga dikta sa hunahuna ug sa atong tawhanong mga pagbatik. Sumala sa nabantog nga pagtuo, ang mga linuwas dito sa langit na hibalo sa tanan nga hitabo dinhi sa yuta, ug ilabi na sa mga pagkinabuhi sa ilang mga higala nga ilang gibiyaan dinhi. Apan unsaon sa pagkahimo ni ining hinungdan sa kalipay sa mga patay sa ilang pagkahibalo sa mga kalisdanan sa mga buhi, sa pagsaksi sa mga sala nga nabuhat sa ilang mga hinigugma ug sa pagtan-aw kanila nga nag-antos sa tanang kasub-anan, mga kapakyasan ug mga kahigwaon sa kinabuhi? Unsa kadako sa langit nung kalipay ang mapahimuslan ni adtong nagtan-aw sa kahimtang sa ilang mga higala sa yuta? Ug daw unsa kangil-ad sa pagpatuo nga sa pagbiya sa gininhawa sa tao, ang kalag sa dili mahinulsulon itambog dayon ngadto sa mga siga sa impyerno? Daw unsa kahalalom ang kahigwaos nga matugpahan ni adtong magtan-aw sa ilang mga higala nga mamatay nga dili andam, nga masulod ngadto sa walay katapusan nga pagkaalaot ug sa sala? Daghan ang nahatud ngadto sa pagkabuang tungod ni ining makalilisa nga panghunahuna. Unsa may gisulti sa kasulatan bahin ni ining mga butanga? Si David nagsulti nga walay kalibutan ang patay. Mugula ang iyang gininhawa, sa yuta siya mubalik. Nianang maong adlaw, mahanaw ang iyang mga hunahuna. Salmo 146, Versikulo 4. Si Solomon nagpamatuod sa maogi hapon nga pahayag, kay ang mga buhi na sayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa. Maingon man ang ilang gugma, mauusab ang ilang paglumot, o ang kasina na wagtang sa kanhing panahon. Ni may bahin pa sila sa gihapon sa bisan unsa nga butang nga gibuhat ilalom sa adlaw. Kay dito sa Siyol din ikaw muadto, walay buluhaton, nilalang, ni kahibalo, ni kaalam. Ecclesiastes Kapitulo 9, Versikulo 5 ug 6 ug sa Versikulo 10. Sa diha ingon nga tubag sa iyang pag-ampo nga ang kinabuhi ni Sikiyas gilugwayan og napulog lima ka mga tuig, ang mapasalamatong hari naghatag sa pagdayeg ngadto sa Dios tungod sa iyang dako nga kaluoy. Niining awit iyang gipahayag ang katarungan sa iyang pagmaya, kay ang Siyol dili makadayeg kanimo, ang kamatayon dili makapasidungog kanimo, sila nga manaog sa gahong dili makalaom sa imong kamatuoran. Ang buhi siya magadayeg kanimo ingon sa akong ginahimo niining adlawa. Isayas Kapitulo 38, Versikulo 18 ug 19. Ang nabantog nga teolohiya nagpahayag sa mga matarong nga mga minatay ingon nga atoa na sa langit, misulod sa kalipay nga walay katapusan, ug magdayeg sa Dios uban sa dili mamalat yung nga dila. Apan si Ezekias, wala makakita ni ana nga mahimayaon nga kahimtang diha sa kamatayon, uban sa iyang mga pulong na hiuyon ang pamatuod sa salmista.
kay diha sa kamatayon walay paghandong mahitungod kanimo. Kinsa ba ang magapasalamat kanimo dito sa Sion? Ang mga minatay dili magadayeg kang Jehova, ni may mausa ni adtong mga nangannaog sa hilom. Salmo Kapitulo 6, Versikulo 5, makita usab sa Kapitulo 115, Versikulo 17. Si Pedro sa adlaw sa Pentecostes, nagpamatuod ni si David nga patriarka, namatay o gilubong o ang iyang lubong, nagapabilin pa man gani kanato hangtod ni ining adlaw karon. Kay si David, dili mao ang misaka sa langit. Buhat Kapitulo 2, Versikulo 29 o Versikulo 34. Tungod kay si David nagpabilin pa man sa iyang lubnganan hangtod sa pagkabanhaw, nagpamatuod nga ang mga matarong dili musaka sa langit sa pagkamatay. May tabo lamang kini sa pagkabanhaw o tungod sa pagkabanhaw ni Kristo nga si David sa katapusan, makahimo sa paglingkod sa tuo nga kamot sa Dios. O si Pablo nagsulti, kay kun ang mga nangamatay dili man pagkabanhawon, nan, si Kristo wala di ay usab banhawa. O kun si Kristo wala banhawa, nan, ang inyong pagtuo wala lamay kapuslanan o kamo anaa pagihapon sa inyong mga kasalanan. Sila ng mga nangamatay diha kang Kristo nang laglag lang di ay, o ng Korinto 15 Kapitulo 16 hangtod sa 18. Kung sa miaging 4,000 katuig ang mga matarong ng mga minatay tuan na sa langit, ngano nga muingon pa man si Pablo nga kung walay pagkabanhaw, sila nga nangamatay diha kang Kristo nang laglag. Wala na untay gikinahanglan nga pagkabanhaw. Ang martir nga si Tyndale, naghisgot may tungod sa kahimtang sa mga patay, nagpahayag. Ako nag-angkon sa dayag nga ako wala madani nga sila ana-ana sa himaya din anaa na si Kristo o ang mga pinili nga mga manulunda sa Dios. Ni kini sila may kalambigitan sa akong pagtuo. Kung mauman gayud kaha kini, ako wala nakakita ni ini apan mahitabo unya ang balita. Mahitungod sa pagkabanhaw sa unod o sa kabutang nga kawang. William Tyndale, pasiuna sa Bagong Tugon, edisyon 1534. Giimprinta pag-usab sa British Reformers, Tyndale, Fred Barnes, pahina 349. Usa kadili ikalilo nga kamaturan nga ang paglaom sa pagkabulahan sa pagkadili mamalation diha sa pagkamatay, nagbunga og dakong pagsalikway sa doktrina sa Biblia bahin sa pagkabanhaw. Kini nga kalagmitan gihisgotan ni Dr. Adam Clark, nagsulti, ang doktrina sa pagkabanhaw daw gihuna-huna lamang pag-ayo ni adtong unang mga Kristohanon kaysa pagkakaron. Naunsa naman kini? Ang mga apostolis kanunay nagpasantop ni ini ug nagpadasig sa mga sumusunod sa Dios ngadto sa pagkugi, pagtuman ug pagkalipay pinaagi ni ini. Ug ang nagbanos kanila panagsanlang maghisgot bahin ni ini karon. Busa giwali kini sa mga apostolis ug gituohan sa karaan ng mga Kristohanon. Busa kita nagawali ug nanagpanuo ang mga naminaw kanato. Walay doktrina diha sa ebanghelyo nga gipasantop pag-ayo. O walay doktrina sa presinting sistema sa pagwali na wala na gayod pagtanda. Komentary Timang sa Unang Korinto 15 para po 3. Nagpadayon kinihangtod ang mahimayaon nga kamatuoran sa pagkabanhaw halos mahanap sa hingpit o nalimta na sa Kristohanon nga kalibutan. Busa ang nabantog nga relihiyoso nga magsusulat, nagkomentaryo sa mga pulong ni Pablo sa Unang Tesalonika Kapitulo 4 Versikulo 13 hangtod sa 18 sa pag-ingon. Kay alang sa tanang katuyuan sa paglipay diha sa doktrina sa bulahan ng imortalidad sa mga matarong mahitabo alang kanato sa bisan unsa nga kaduha-duhaan nga doktrina bahin sa ikaduha nga pag-anhi sa Ginoo. Sa atong pagkamatay moabot ang Ginoo alang kanato. Mao kana ang atong paabuton ug bantayan. Ang mga patay nakalabang na ngadto sa himaya. Dili na sila maghulat sa budyong alang sa ilang hukom o kabulahanan. Apan sa dayon na niya pagbiya sa mga tinunaan, si Jesus wala magsulti nga sila sa dili madugay mudangat ngadto kaniya. Muadto ako sa pag-andam o dapit alang kaninyo, matod niya. O kung makaadto na ako o makaandam na o dapit alang kaninyo, mubalik ako pag-usab o pagadawaton ko kamong nga rigayod ka na ako. Juan Kapitulo 14, Versikulo 2 o 3, o nagsulti pa si Pablo kanato, nga ang Ginoo gayod sa iyang kaugalingon mukunsad gikan sa langit, uban sa usa ka singgit,
uban sa tingog sa dako nga manulunda, uban sa budyong sa Dios, ug ang mga minatay diha kang Kristo mamangon pag-una. Dayon kita nga mga buhi ug nagpabilin pagasaggaon sa ibabaw uban kanila diha sa mga panganod. Sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan, ug unya kita makig-uban na sa walay katapusan sa Ginoo. Ug iyang gidugang nga managkalipay kamo sa usa ug usa ni ining mga pulunga. Unang Tesalonika kapitulo 4 bersikulo 16 ug 18. Daon sa kalapad ang pagkalahi taliwala ni ining mga pulong sa paglipay ug sa mga pulong nga sa miagi gikutlo sa universalista nga mga ministro. Samtang ang ulahi naglipay sa nagbangutan nga mga higala uban sa pagsalig nga bisan unsa ka makasasala ang minatay kanhi kun siya magaginhawa sa iyang kinabuhi dinhi siya pagadawaton taliwala sa mga manulunda. Gitudlo ni Pablo ngadto sa iyang mga kaingsuonan ang umalabot nga pag-anhi sa Ginoo sa panahon nga ang mga balabag sa mga lubnganan ug ang mga nangamatay diha kang Kristo pagabanhaon ngadto sa kinabuhi nga dayon. Usa pa makasulod ang bisan kinsa sa mga bulawanong puloy-anan sa mga binulahan ang ilang mga kaso susihon una ug ang ilang mga batasan o mga binuhatan moagi sa pagsusi at tubangan sa Dios. Ang tanan paghukman sumala sa butang nga nasulat diha sa mga libro ug pagabalusan sumala sa ilang mga nabuhat. Kini nga paghukom dili mahitabo sa pagkamatay. Timan iya ang mga pulong ni Pablo kay siya nakatudlo na og adlaw kanus ang subay sa katarungan. Iyang paghukman ang kalibutan pinaagi sa usa ka tawo nga iyang gitudlo alang niini. Ug kini iyang gipanghimatud-an ngadto sa tanang mga tawo pinaagi sa pagkabanhaw kaniya gikan sa mga patay. Buhat kapitulo 17 bersikulo 31. Dinhi sa tin-aw nagpahayag ang apostol nga sa tukma nga panahon nga umalabot pa gitagal na alang sa paghukom sa kalibutan. Gisgutan usab kini nga panahon ni Judas ug ang mga manglunda nga wala man nagpabilin diha sa ilang nahimutangan hinunoan na nagpamiya sa ilang angay nga puloy-anan kini sila iyang gipahimutang diha sa mga talikala nga dayon ilalom sa kangit-ngit alang sa panudya unya sa dakong adlaw ug sa usab iyang gikutlo ang mga pulong ni ino. Tanawa ang Ginoo na hiabot uban sa iyang balaang mga panon aron iyang igapatuman ang paghukom sa tanan. Judas bersikulo 6, 14 ug 15. Nagpamatud si Juan nga nakita ko ang mga patay, mga dagko ug mga gagmay nga nanagtindog sa atubangan sa trono, ug dihay mga basahon nga gipamuklad ug ang mga minatay ginahukman sumala sa mga butang nga nahisulat sa mga libro. Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 12. Apan kun ang mga minatay nagpahinunos na sa kalipay sa langit o naglimbag-limbag na diha sa mga siga sa impyerno, unsa pa may kinahanglan sa umalabot nga paghukom? Ang mga pagtulunan sa pulong sa Dios bahin ni ining importante nga mga punto dili hanap ni nagkasumpaki. Masabot sila sa yano nga manghunahuna. Apan unsay makita sa maminatud-on nga hunahuna sa kaalam ug hustisya ni ining presente nga teorya? Makadawat ba ang mga mataron sa pagdaing kun human na masusi ang ilang mga kaso sa paghukom maayong pagkabuhat, maayo og kasaligan nga ulipon, sumulod ka sa kalipayan sa imong agalon? Kung nanagpuyo na sila diha sa iyang presensya, tingali sa daghan ng mga katuigan? Ipatawag ba ang mga daotan gikan sa dapit sa pagsakit aron sa pagdawat sa hukom gikan sa maghuhukom sa tibok yuta? Pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay katapusan. Mateo kapitulo 25 bersikulo 21 ug makita usab sa bersikulo 41. O sulim ni kaayo nga pagbiaybiay, makauulaw nga pagpakanaog sa kaalam ug hustisya sa Dios. Ang teorya sa immortalidad sa kalag mao'y usa ni adtong bakat nga mga pagtulon-an sa Roma nga gihulaman gikan sa paganismo, giapil ngadto sa relihiyon sa Kristiyanismo. Si Martin Luther miisip niini uban sa makalilisa nga mga sulugilanon nga nahimong bahin sa Romanhong dapug sa mga mahugaw sa kasuguang relihiyoso. Epitavel, The Problem of Immortality, pahina 255. Nagkomentaryo sa mga pulong ni Solomon sa Ecclesiastes nga ang mga minatay walay nahibaluan sa bisan unsa nga butang. Ang reformador nagsulti,
Lain nga kamatuoran nga ang mga minatay walay pagbati, diha kanila matun niya. Walay tulumanon, walay siyensya, walay kahibalo, walay kaalam dito. Si Solomon naghukom nga ang mga minatay na natulog, ug walay bisan unsa nga ginahuna-huna, nang higda sila, walay pag-ihap sa mga adlaw o katuigan. Apan kung sila pukaw na, dumagbati sila nga nahikatulog sa ubos pa sa usa ka minuto. Martin Luther, Exposition of Solomon's Book Called Ecclesiastes, pahina 152. Walay gipahayag sa kasulatan nga ang mga matarong muadto sa pagdawat sa ilang gante o ang mga daotan ngadto sa ilang silot human sa ilang pagkamatay. Ang mga patriarka o mga manalagna wala magbili ni ana nga pasalig. Si Kristo ug ang iyang mga tinun-an wala maghatag og pasabot bahin ni ana nga pagtulunan. Tin-aw ang gitudlo sa Biblia nga ang mga minatay dili dayon moadto sa langit. Gihulagway sila nga daw sa nangatulog lamang hangtod sa pagpamanhaw. Unang Tesalonika kapitulo 4 bersikulo 14 ug Hob kapitulo 14 bersikulo 10 hangtod sa 12. Sa dili pa mabugto ang pisi nga salapi, kung sa dili pa mabuak ang bulawan nga panaksan, Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 6, mahanaw ang mga hunahuna sa maong tao. Sila nga mga naog sa lubnganan anaa sa kahilom. Wala na sila'y nahibaluan sa bisan unsa nga butang ilalom sa adlaw. Hob kapitulo 14 bersikulo 21. Bulahan nga pahulay alang sa gikapuyan nga mga matarong. Ang panahon bisan kinihataas o hamubo sama lang og daklit alang kanila. Sila mga tulog pukaon sa budyong sa Dios ngadto sa mahimayaon nga immortalidad. Kay ang trompeta pagapatunggon og ang mga patay banhaon ngadto sa dili madunuton. Busa sa panahon nga kini nga madunuton pagasuloban na sa dili madunuton og kining mamalatyon pagailisa na sa dili mamalatyon, nan maabot na ang giingon sa nasulat. Ang kamatayon gilamoy diha sa pagdaog. Unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 52 hangtod sa 55. Samtang sila pagatawgon gikan sa ilang halalom nga pagkatulog, maghunahuna sila kun diin sila mihunom sa pagkinabuhi. Ang katapusan nga pagbati mao ang kalala sa kamatayon. Ang katapusan nga hunahuna mao nga sila mga hulog ilalom sa gahom sa lubnganan. Sa ilang pagbangon gikan sa lubnganan, ang ilang unang malipayon nga hunahuna ipalanog diha sa madaugon nga pagsingkit. O kamatayon, hain na ang imong kalala. O lubnganan, hain na ang imong pagdaog. Versikulo 55.